Rinaldo took up Masters of Ministry and is currently working on his Doctorate of Ministry at Adventist International Institute of Advanced Studies. Rinaldo married Evelyn Aguilar, and together they were blessed with 2 lovely children. Our speaker led a district and church in Davao Mission for 10 years, became the Ministerial Secretary for 5 years, and Executive Secretary for 3 years. Our speaker is coming from the bustling economic activities and the 3rd most important urban center in the Philippines, Davao City. President of Davao Mission, Pastor Rinaldo Lofranco Mirel. Mayong gabi alang sa tanan, nga ni akaron nagalantaw o nagapaminaw ni ining ato ang pagtuon ni ining pipila ka mga gabi nga gikatahan gayod alang sa ato ang pinasahi nga pagtuon sa Biblia. Ni ini nga kagabhion mga kahigalaan ug mga kaigsuonan. Niya kita sa alahi na usab nga suheto nga ato ang tun-an ni ini nga kagabhion. Kini may koneksyon sa mga gihisgutan na sa mga magsusulti nato sa milabay nga mga gabi. Busan ini nga kagabhion, kini nga topiko, suhito, naguluhan ang balaod sa Dios sa daan og bag-ong testamento. Buti pasabot nga dunay nagkalain-lain nga mga balaod nga ato nga makita sa Biblia. Ang pangutana lamang kung kini ba nga mga balaod nagpadayon pa ba kini silang tanan hangtod karon o kini nga mga balaod wala na bay nahabilin sila bang tanan gikuha na dili na epektibo ni ini nga panahon o kung dunay mga balaod nga na wala na apan duna pay mga balaod nga nagpadayon hangtod karon mao kini ang tumong sa ato nga pagtuon ni ini nga kagabhion. Busa atong igahin ang ato nga igdulungog aron nga atong hisabtan gayod sa tino gayod ang suhito ni ini nga kagabhion. Sa Biblia, mga kahiglaan o mga kaigsunan, dunay 3 ka mga balaod nga gisulti dinha. Ang una nga balaod nga gisulat o gisulti sa blaan nga kasulatan, gitawag kini siya og civil law. Kini siyang civil law, mga kaigsunan, these were laws which regulated a multitude of things which had to do with the operation of Israel. Ang sunod ni ini o ang sulod ni ini nga balaod, mga balaod mahitungod sa panglawas, mga balaod sa sanitation, mga balaod sa mga balatian, balaod sa mga nahimong mga krimen, o bisan pa mga balaod sa ilahang mga court procedures. Mao kini ang sulod ni ining maong balaod. Ang una nga balaod nga ato ang tun-an, the civil law. So kini nga balaod, mga kahigalaan ug mga kaigsuonan, kining civil laws dili na ni siya or not binding today. Wala na ni siya karon. Although daghan pa sa mga prinsipyo ang gisunod hilabi na sa hutong sa Israel apan mga kaigsuonan kini siya nga balaod dili na binding ni ini nga panahon. Dunay lain pa nga balaod nga gihisgutan sa balaan nga kasulatan ug kini mao ang ceremonial laws. Unsa man usab kini nga balaod? These laws were these sanctuary laws which governed the religious services of Israel and which pointed forward to the Messiah. So kini nga balaod nga gimension sa balaang kasulatan gitawag ni og ceremonial law,
mao kini ang balaod nga gisunod sa mga Israelinhon sa unang panahon sa mga tulumanon nila diha sa sulod o magpagserbisyo sa sulod sa sanktuaryo. Gihimo kini nga o gisunod kini nga balaod tungod kay kini gapuent ni siya ngadto sa umalabot nga Mesiyas. So, dunay mga activity, dunay mga rituals, mga ceremonies nga himuon, samtang wala pa mahitabo gayod ang matuod o ang fulfillment. So, gahimo sila ni ini nga seremonya, pero kini siya nga balaod, temporaryo sa iyahang nga nature, tungod kay dunalay gihimo lang ni hangtod nga moabot ang matuod. So sa una nga mga panahon naghimo silang mga paghalad-halad og mga mananap. Tungod kay giprophesy pa, gitagna pa ang tinuod gayod ug matuod gayod nga halad nga mao si Ginoong Hesukristo. Apan sa wala pa si Ginoong Hesukristo dunay mga seremonya nga ilahang ginahimo apan temporaryo kini hangtod lang nga moabot ang Mesiyas. So niabot na ang Mesiyas. Natao na si Ginoong Hesukristo, busa kini nga balaod, it's not binding today. Kay naana ang fulfillment. So temporary ang iyahang nga nature kining ginatawag nato og ceremonial law. Apan kining ceremonial law ato ni siyang i-differentiate sa usa pa ka balaod o ikatulong balaod. Apan sa dili pa kita mo adto sa ikatulong balaod, ato ning lantaw ning ceremonial law, kung unsay kalahian ani niining sunod nga balaod nga atong hisgutan. Kining ceremonial law sumala sa Leviticus 1 ngadto sa 2. Kini siya gisulti ni Moses. Sa Episodos 15, ang sulod ni ini nga mga balaod, mga ordinances. Sa Deuteronomio 31:24, gisulat kini nga balaod diha sa usa ka libro. Unya sa Colosas 2:14, gitawag ni siya handwriting of ordinances. Unya ang gibutangan usab niini kung lantaw nato ang Deuteronomio 31 versikulo 26, gibutang ni siya diha gawas sa arka. Naamanggoy gisulod kining ikatulong balaod gisulod sa arka. Pero kining sinulat ni Moses ceremonial law naalang ni didto sa kilid sa arka. Mao ni ang kalahian nila. Og unya kung basahon nimo ang Deuteronomio 3 versikulo 9, si Moses mao ang nagsulat niini nga balaod. Okay? Siya ang nagsulat niini nga balaod mga kaigsuonan, ang ceremonial law. Okay? So kini siya dili na binding niini nga panahon kini nga balaod. Ang ikatulo nga balaod gitawag kini siya og moral law. Kining moral law mao ni ang nasulat diha sa Exodus 20 ngadto sa 17. Gitawag nato ni siya ang napulo ka mga sugo. This law was proclaimed on Mount Sinai. Ang Ginoo mismo ang nagsulat niini diha sa duha ka papan nga bato ug preserve kini sa Israel ingon nga adunay universal nga epekto sa tanan nga mga tao. Kini nga balaod is binding until today. Ato nang lantawon sa mga ebidensya nga makita nato sa balaan nga kasulatan. So atong gilantaw og unsay diferensya sa ceremonial law ug niining moral law. Dinhi atong makita sa Deuteronomio 4:12 ngadto sa 13, ang Ginoo maoy nagsulti niini. Sa ceremonial law
Si Moses mao ang gasulti ni adto nga balaod. Kini nga balaod ang Ginoo, the moral law, ang Ginoo mismo mao ang nagsulti niini. Ug sumala sa Santiago 2 versikulo 8, gitawag ni siya og royal law. Ang Ginoo mismo ang nagsulat niini, sumala sa makita nato sa Exodus 24 versikulo 12. O gisulat kini sa Dios pinaagi gayud sa iyahang mga tudlo diha sa duha ka papan nga bato. Imong mabasa sa Deuteronomio 10:1 ngadto sa 4 ug sa Exodus 31 bersikulo 18. Unya mauni siya ang balaod sumala sa gisulti sa Deuteronomio 10 bersikulo 5. Mauni siya ang balaod nga gisulod gyud sa Ark of Covenant. Ang seremonyalo tuara sa kilid niini, apan kini pinasahi ni siya nga balaod, mauni siya ang gisulod didto sa Ark. Na ay arka, na ikahon dito, special kayo, mauni siyang balaurang pinasahi gayod nga gibutang ni anang pinasahi nga sudlanan. Gani, ingon si Salmista David sa Salmo 19, versikulo 5, nga kini nga balaod perfect. Perfect nga balaod. So, ato nang nakita mga kaigsuonan, unsay kalahian ni ini nga balaod, ni anang duha nga nag-una. Ang civil law o ceremonial law, ang kalahian ni ining moral law. Okay? So, ang moral law mga kaigsuonan, sumala sa unang Juan 3:4, mauni siya nga balaod ang magtudlo nato o gatudlo nato ngadto sa nga ang atong buhat sayop o husto. Kini mao kini nga balaod. Ingon ang Isaias 42 bersikulo 21, God magnify this law. Gitawag po ni Apostol Paul sa Roma City versikulo 14 as spiritual law. Nga tungod ni ana, ingon si Salmista David sa Salmo 111 versikulo 7 ngadto sa 8, mauni siya'y mulungtad hangtod sa walay katapusan. Ug gipamatud-an sa Mateo 5:17 nga kini nga balaod wala gyud ni mawala. It was not abolished. So this law is binding until today. So atong nakita kini nga mga balaod. Katong duha civil law wala na, ang ceremonial law wala na, apan kining ikatulo nga balaod mga kaigsuonan sa daghan nga mga sitas nga makita nato sa balaan nga kasulatan, ato nga mapamatud-an nga kini nagpadayon ug may epekto hangtod sa atong panahon karon, dili lamang sa pipila ka sa hutong sa katawhan, kung dili alang sa tanan nga mga katawhan. Apan dunay mga alegasyon nga ato nga mabatian nga wala na ni, kung nawala ang ceremonial law, nawala ang civil law, hasta sad ang moral law nawala na. Kay sumala pa sa allegation, God's law no longer apply. Dili na daw maaplikar. His commandments had been abolished. Nawala na daw ni, sumala sa pagtuon sa uban, sa balaan nga kasulatan. Unya sumala pa nila, His commandments are no longer relevant. Mauni usap pa sa mga allegation o usap pa sa allegation nga atong nga mabatian sa atong palibot nga kining commandment ni Jesus Christ o sa Ginoo mga kaigsonan are impossible to keep. Lisod daw kaayo ni siyang tumanon. Mauna nga giwala na lang ni sa Ginoo. So nalakip ni siya sa mga balaod nga giwala sa Ginoo, sumala sa pagtuon o pagtuo sa uban. Apan mga kaigsunan, atong makita sa balang kasulatan ug tataw kaayo nga kini nga balaod wala ni mawala. Wala ni mawala.
So ato pag yung lantawon mga igsuon sa unahan. Kung ang balaod, sama sa gisulti sa uban nga wala na ning hasta ning ikatulong balaod, wala na. Mangutana ko mga kaigsunan, kung ang balaod sa Dios wala na, unsay basihan sa buhat nimo ug nako kung kini husto o sayop? Tubaga daw ninyo sa inyo nga kaugalingon, kung wala na ang balaod sa Dios, unsay basihan sa buhat nato kung kini husto ba o sayop kung wala ang balaod sa Dios? Buti pasabot mga kaigsunan na kini nagapadayon hangtod gayod karon. Kay makasabot ta, masayod ta kung sayop ba ang atong gibuhat o dili. Tungod mga kaigsuunan kay ang balaod sa Dios hangtod karon nagapabilin. Ang pangutana, kung naa ang napulo kasugo hangtod karon, diha ba pud usab kini sa wala pa kini nasulat diha sa papan nga bato? So atong tan-awon unsa gisulti sa blaan nga kasulatan. Roma 5 bersikulo 12 nagkanayon, miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagadalag kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tao. Unsa may buot ipasabot niini mga kaigsunan. Kinsa maning tao tungod sa usa ka tao niabot ang sala sa kalibutan, kinsa maning tawhana? Kini mao ang atong una nga mga ginikanan. So pinaagi nila. Unsa maning panahona? Didto pa ni panahon sa paglalang. Dito pa, early part pa, dito mga kaigsunan, wala pa si Moses. Ang napulo kasugo, wa pa masulat diha sa papan nga bato. Pero nganong nailhana nga ang gibuhat nila sala, nagpasabot lamang nga diha na ang balaod sa Dios bisan pa sa kapanahunan nilang Adan ug ni Eva. Gani, si Apostol Pablo nagkanayon siya sa Roma City, versikulo 7, I had not known sin, but by the law. Diha ragyod ta, masayod sa atong buhat, maayo ba o dautan tungod sa balaod sa Dios. So kana nagpamatuod lamang nga ang balaod sa Dios nagpabilin og kini diha ng daan sa wala pa kini masulat diha sa papan nga bato. Tanaw nato ang mga teksto sa balaan nga kasulatan kung diha na bagyod ang balaod sa Dios sa wala pa kini masulat diha sa papan nga bato. Genesis 35 bersikulo 2 ngadto sa 4. Naana din ha mga kaigsuunan ang mga pagdili sa pagsimba og mga Diyos-Diyos. Genesis 31:19 to 34. Naana gisulti na din ha mga kaigsuunan nga gidid-an sila sa pagsimba sa mga larawan. Exodus 5 bersikulo 2. Gidid-an na sila diha sa pasipala sa ngalan sa Dios. Wa pa minim unta masulat diha sa papan nga bato, pero ni anay mga pasidaan mahitungod niini og kini naatanan sa balaod sa Ginoo. Genesis 2:1 ngadto sa 3. Nagsuhisgot na kining daan sa wala pa ang balaod nga nasulat sa papan nga bato apan dunay pahibalo mahitungod sa pagbalaan sa adlaw nga igpapahulay. So dinha na, no? So the Ten Commandments nag-exist na ni mga kaigsuunan before pa diha sa Sinai. Gani kung muadto ta sa ikalima nga sugo nga giingon dito nga sa nasulat sa papan nga bato, pero sa Genesis 37 nagsulti ng daan sa pagrespeto sa ato nga mga ginikanan. Ang Genesis 4 bersikulo 8 this concern about killing. Wala pa panahon ni Moses, pero doon na mga gihisgutan mga kaigsuunang paglapas sa balaod tungod sa pagpatay. Genesis 34:1 ngadto sa 2,
forbids unfaithfulness in marriage. Unsa pagyod, gipasidan-an na silang daan unsay dangatan kung sila magapangawat. Unsay dangatan kung magsaksi sila og bakak, gisulti na daan sa Genesis 27. Og unya ang kaibog sa mga butang nga dili imuha, gisulti ng daan mga kaigsuonan sa Genesis 3 versikulo 6. Buot ipasabot nga kining sugo sa Ginoo nga moral, diha na ning daan sa wala pa kini mahisulat diha sa papan nga bato. So before sin, man has already the knowledge of the law before it was written. Sa wala pa kini masulat di sa papan nga bato, ang tao mga kaigsunan nasayod ng daan ni ining mao nga balaod. Si Cain ug si Abel, nganong na-declare si Cain nga murderer kung wala pa'y balaod sa dili pagpatay? Kini nga sitwasyon nagpasantop lamang mga kaigsuunan nga diha na ang balaod sa wala pa kini masulat diha sa papan nga bato. Tanaw nato ang Genesis 26 versikulo 5. Ingon din ha, because Abraham obeyed my voice and keep my charge, my commandments, my statutes, and my laws. Si Abraham nagtuma na sa mga tulumanon, sa mga balaod. Wala pa ang napulo kasugo na sulat sa papan nga bato, pero di anay tao mga kaigsuunan, si Abraham nagsunod na ni ini nga mga kabalauran. Si Jose, gidani sa asawa ni Paraon, sa usa ka sala nga dili tiaw sa atubangan sa Dios diha sa balaod. Wala pa man ang balaod ni Moses o ang napulo ka balaod na sulat sa papan nga bato, pero tanawa ang gisulti ni Jose sa iya nga pagpamalibad, busa unsaon ko paghimo kining dakong pagkadautan og makasala batok sa Dios. Nganong nasayod naman siya nga ang iya ang pagpanapaw sala nga wala pa man unta ang napulo kasugo na sulat diha sa papan nga bato. Buti pasabot lamang nga ang napulo kasugo nahibal-an ng daan diha na sa wala pa mga kaigsuunan ang balaod nga nasulat diha sa papan nga bato. Now karon, which of the 10 commandments could be obliterated? Asa kaha ni ining napulo kasugo nga pwede mga kaigsuunan nga walaon? Ang una nga command, thou shalt have no other gods. Nawala ka ni? Mga kaigsuunan kung nawala ni, ang mga tao, unsa man mga kaigsuunan, tingali magsilbi og daghan nga mga Dios. Ikaduha nga commandment, ang pagyukbo sa mga larawan, gipahamangnuan ta sa banal nga kasulatan nga walihan kining mga tawhana. Kay supak kini sa balaod sa Dios ang pagyukbo sa mga linilok. Unsa pagyod? Ang dili pag nawala ka ning sugua mahitungod sa kanang pag blaspheme sa pangalan sa Ginoo. Wala mga kaigsuunan. Nagpadayon kini nga dili nato yaga-yagaan, pasipad-an ang ngalan sa Dios. Ang ikaupat nga commandment, eternal, mahitungod sa pagbantay sa adlaw nga igpapahulay, hangtod sa bag-ong langit ug yuta. Buti pasabot nga wala ni siya mawala mga kaigsuunan, kay ang pagbantay nato sa adlaw nga igpapahulay hangtod man sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Busa wala gi usa ni ining angay walaon sa napulo kasugo mga kaigsuunan. Ang ikalimang nga sugo, kini mao ang sugo sa pagtipig sa relasyon sa panimalay. Nawala ka kini karon, kanunay tang nagpahimangno sa matag pamilya sa pagtipig sa ilang maayong nga relasyon aron sa pagkinabuhi nga husto ug maandam alang saging harian. Kining nahabilin nga mga
gikan sa ikaunom ngadto sa ikapulo mga kaigsuonan nga kuman binding usab kini karon because these are all laws of liberty. Buot ipasabot nga wala gayoy usa ni ining napulo kasugo nga angayan kuhaon, hinuon, angayan gayud sundon aron makabaton og hapsay nga pagdagan ang kinabuhi sa matag tao o sa grupo. So asa man usab ato sam tan-awon mga kaigsuonan ang mahitungod sa seremonyalo nga nagpadayon karon. Wala na'y nagpadayon mga igsuon. Ang Passover nga gisgutan dia sa Biblia kini nagtumbok ngadto sa umalabot nga Mesiyas. Unya kay niabot na ang Mesiyas. So dili na ni siya binding karon kay naana ang fulfillment. Ang Feast of Pentecost, this is symbolic of the outpouring of the Holy Spirit. Niabot na ang pagbubo sa Holy Spirit. Busa kini siya mga kaigsuonan, niabot na ang fulfillment, mauna nga dili na siya binding sa pagkaron kay dili naman ni palaabuton. Kining Feast of Tabernacle, mga teachings kini mahitungod mga igsuon sa final work of redemption. Unya nag-abot na sad ni kay si Ginoong Jesucristo nagpakamatay na diha sa cross. Busa wala na sab siya igsuon. Kining celebration sa ceremonial sa Day of Atonement, this was a reminder of Christ's atonement. Humanasad gipakita na mga kaigsuonan ang iyahang pagtubos sa tao. What about circumcision? Yes, sa unang nga panahon, dili ka mahimong kabahin sa hutong sa Israel kung dili ka ma-circumcise. Pero pag-abot sa kapanahunan ni Apostol Pablo, gipasantop nga dili na kini mao ang importante ang pag-circumcise sa unod, kundi ang importante ang pag-circumcise sa kasing-kasing. So kini siyang tanan mga kaigsuonan nga mga balaod sa seremonyal dili na binding sa ato nga panahon karon. Unsay mga rason nga nung wala na ni siya? Abi ninyo mga igsuon kining seremonyalo o sibilo nahimo ni siyang sa panahon sa Israel nga murag nahimong work of salvation system. Nga kung wala ni siya, dili ta maluwas. Pero dili ni mao ang mga pamaagi. Gawas pa pod nga nung nawala ni siya, kay niini nga mga balaod, daghan ang gipuno sa mga kining rabbinical teaching nga napuno diha sa ilahang mga gipasunod. Apan kini siya, dili na binding mga kaigsuonan ni ana nga mga panahon. Apan kining napulo kasugo, mauni siya nga balaod sa atong gisgutan ni ining tulo, maugayod kini siya ang nagapabilin sa ato nga panahon. The Ten Commandments is God's eternal standard in the whole universe. Kinatibuk-an jud para gyud ni sa tanan nga mga tao. Pero ingon ang uban nga atong mabatian, dili man totally pastor nga wala na gyud mi gisunod nga balaod. Pero ang among gisunod duha na lang ka balaod. Ato dang tan-awon unsa nang duha ka balaod? Mateo 22:37, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your minds. This is the first and great commandment. So, mauna daw ni ang unang sugo nga gisunod. And the second, Matthew 22:39, the second is like it. You shall love your neighbor as yourself. So, mauna lang daw ni ang duha ka mga sugo nga atong angay nga sundon sa ato nga panahon karon. Tinuod ni, gisulti sa balaan nga kasulatan, naay duha ka dagko nga mga sugo. Pero usay, nalimtan nato mga kaigsunan, mga kaigalaan, ang gisulti sa 40. Usay gisulti sa 40? On these two commandments hang all the law and the prophets. Naay mga balaod nga naa ni anang duha ka mga dagkong balaod. Ato dong susihon mga kaigsunan. Nahinumdo mo,
nga ang napulo ka sugo gisulat sa Dios sa duha ka papan nga bato. Nganong giduha gyud niya? Unya kung imong tan-aw ning duha ka papan nga bato, ang usa gisulatan og upat, ang ikaduha gisulatan og unom. Nganong wala naman lang gyud ni lima-lima ha? Di ay mga kaigsuunan kanang permirong papan nga upat ra ang sulod, kana siya ang sulod tanan maunay paghigugma nato sa Dios. Ug kanang ikaduha nga papan, unom ka buok sulod, puro ni siya paghigugma sa atong isig katawo. Mao ni siya gitawag og duha ka dagko nga mga sugo. Apan niining duha ka dagko nga mga sugo, walay nawala diha sa napulo. Ang usa lang nga papan gisulatan sa tanan nga paghigugma sa Dios ug ang usa gisulatan sa atong paghigugma sa atong isig katawo. Mao nang sa Mateo 22 bersikulo 40 nag-ingon, on these two commandments hang all the law and the prophets. Okay? So, sa bag-o nga testamento, Mateo 19, 16, 17, may sugilanon din sa usa ka tao nga dato. Miduol kang Ginoong Kristo. Unsay akong buhaton aron ako mamaluwas? Gisulti sa Ginoo mga kaigsunan. Bantayan ang mga sugo, no? Kung gusto kag kaluwasan, bantayi ang sugo. Unya nangutana siya, hain man niini. Og si Jesus mitubag, ayaw pagbuno, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangawat, kanang naa sa pikas papan nga unom, gimensyon tanan ni Ginoong Kristo din ha. Iyahag yung gimensyon din ha. Nan karon, usahay mo ingon pagyuta, unom naman lang na, wala na ang uban. Wala na ang uban. Buti pasabot nga wala na ni sa daan nga testamento. Nganong kana raman ang gimensyon ni Ginoong Kristo? Kay mao ni problema atong tao nga dato. Kulang ang iyang paghigugma sa iyang isig katawo. Tingali sa paghigugma sa Dios kay grabe sila nga nagtuman sa kabalauran, dili kayo problema siya. Pero doon na siya problema dito sa ikaduha nga papan tungod kay kulang siya pagtagad ngadto sa isig katawo. Dinhi makita nato mga kaigsunan nga bisan sa bag-ong testamento gisulti maura gihapon ang napulo kasi kasugo gimensyon diha sa Bagong Testamento. Tanawa ang Mateo 4 bersikulo 10 og pinadayag 19:10 gidid-anta sa pagsilbi og lain-lain nga mga Dios. Unang Juan 5:21 og buhat 17:29 dili ta muyukbo sa mga linilok. Gisulti ra gihapon sa Unang Timoteo 6 bersikulo 1, dili nato pasipalahan ang Ginoo. Sa Mateo, gisulti din mga kaigsuuna, no? 4:16, ang pagtipig sa adlaw nga igpapahulay. Mateo 19:19, tahuron ang mga ginikanan. Roma 3:19, gisultihan tang dili magpatay. Mateo 19, gisultihan tang dili manapaw, dili mangawat. Ingon ang Episo 4:20, dili magsaksig bakak. Ingon ang Roma 3:9, o sa Roma 7:7, dili maibog sa mga butang sa imong isig katawo. Niya tanan makita nato bisan sa daang testamento nga naa dinha ang tanan nga balaod sa Ginoo nga nanukad pa gikan sa Eden. Hangtod sa kapanahunan ni Moses, hangtod na sa bag-o nga testamento. Atong makita ang mga ebidensya nga kining napulo kasugo sa Ginoo epektibo hangtod sa ato nga panahon karon. Unsay pagtagad ni Ginoong Kristo ni ini nga mao nga sugo? Ingon siya sa Juan 15 bersikulo 10, if ye abide in my commandments, ye shall abide in my love. So mao ni pagtagad sa Dios, ni ini nga mao nga balaod. Ingon si Salmista David, Salmo 19 bersikulo 7, the law of the Lord is perfect, converting the soul. And in Psalm 19 verse 11, and in keeping them, there is great reward. Mao na ang gisulti din ha. So in Luke 16 verse 7, ingon din ha mga kaigsunan, and it is easier for heaven and earth to pass away than for one little
or title of the law to fill. Mas sayon pang mahanaw ang langit o ang yuta mga kaigsuonan. Ha? Sayon pa, nung ka, bisan usa ka tuldok, ni anak nga balaod nga mawala. So, mauna nga, ato nga makita, nga kining balaod moral, nga gikan pa sa creation, hangtod sa kapanahunan ni Moses, hangtod sa atong kaadlawan karon, nagapadayon gayod kini nga mao nga balaod. O gisunod kini sa tanan nga mga kanasuran sa tibuok nga kalibutan. Asa man kakakitag nasod karon nga naa sila'y balaod nga pwede na ta magpatay, pwede na ta mangawat, pwede na ta magsaksig bakak, pwede na ta unsa pang mga balaura din ha mga kaigsuonan. Asa may nasod nga nagsulti nga pwede na nato buhaton. Buti pasabot nga bisan ang ato nga mga kanasuran, lahi-lahi nga mga nasod, nagpanday sa ilaha nga mga balaod, apan gipasukad kini ni anang moral nga balaod, nga ang Diyos mismo mao ang nagsulat ni ana. Epektibo kaniadto, ug epektibo bisan sa ato nga panahon karon. Bosa mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Kini usa ka pagpahimangno nato. Gani klaro kaayo sa Juan 14:15 ang iyahang hauhag, if you love me, keep my commandments. Kung tinuod kamo nga nahigugma kanako, inyuhang tumanon ang ako nga mga sugo. Yes, tinuod. Ugma sa gabi atong lantawon, kadtong balaod nga giwala na. Giwala na. Apan mga kaigsunan, ato gayud nga makita, nga kining balaod nga ang Diyos mismo mao ang nagsulat, epektibo ug iyahang gipasunod bisan sa atong kapanahunan karon. Kay mauni ang iyaha nga kinaiya, nga buot usab sa Dios nga mamahimo usab nato nga kinaiya, aron nga kitang tanan nga magsunod niini, may hiniusang panghuna-huna sama sa iyaha nga panghuna-huna, kaayuhan sa usa ug usa, kaayuhan sa kinatibuk-an. Bosa mga kaigsuonan, niini nga kagabion, nang hinaot ko nga kining ato nga pagtuon, ato gayod nga nasabtan ug ugma sa gabi sa ato nga pagtuon. Dungagan pa nato ato pang palawman, atong tun-an ugma sa gabi ang balaod nga wala na, aron makita nato kung unsa gayod ang balaod nga nagpadayon nga ato nang gihisgutan karon, kay kining balaod moralo sa Dios. Nagpadayon kini gikan kaniadto hangtod karon o hangtod sa kapanahunang umalabot. So, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan ug ako nagapanghinaot nga kitang tanan atong ibutang kining balaod sa Dios sa atong mga kasing-kasing aron kita magkinabuhi sumala sa iyahang kabubuton ug ang ato nga kinabuhi mahaom sa kinaiyang langit nun. Daghan kayong salamat. O niini nga kabihon, buot nako nga atong tapuson ang ato nga pagtuon, pinaagi sa ato nga pagampo. Atong iduko ang atong mga ulo alang sa pagampo. Magampo ta. O Diyos nga labing balaan makagagahom sa tanan, kipasalamatan namo ang talagsaong kahigayunan. Diin kami nakahimos sa pagtuon sa imong bililhong pulong. Among nasabtan, niini nga kagabion, ang mga balaod nga makita sa balaang kasulatan, nga dunay mga balaod nga gipasunod apan temporaryo tungod kay nag-abot na ang mga fulfillment niini. Apan ni ay usa ka balaod nga mulungtad hangtod sa walay katapusan tungod kay kini mao ang imuhang kinaiya. Busa o Dios, among ihandom
nga ang matag usa-usab kanamo magasunod sumala sa nasulat ni ini nga balaod aron kami maka sunod sa imo nga kabubuton ug ang among kinabuhi muhaom sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Buot namong ilakip sa among pag-ampo karon kining mga nag-request og pinasahi nga pag-ampo. Si Jerlyn Tubuhan nga dunay severe nga fever niini nga panahon, pag-ubo usa ka gamay nga bata. Ikaw magmaluluyon maghikap niini nga bata nga mauli ngadto sa iyang normal nga kahimtang. Maingon man si Lani Maceda, ikaw magapanalangin usab na siya, na stroke siya, na ay uban pa nga mga balatian, ikaw magatandog usab kaniya nga mahibalik siya nga to sa normal nga kondisyon. Maingon man ni Ronnie Ponce Montenegro sa mga financial nga mga panginhanglan tungod sa mga balatian usab nga nag-abot. Ikaw magmaluluyon ngadto kaniya. Si Losilin Corices nga nausab siya severe pain sa iyaha nga ovary. Ikaw magmaluluyon maghikap ngadto kanila. Maingon man ni Angelito Corices sa iyahang spiritual guidance sa tibuok niya nga panimalay. Ikaw magmaluluyon, O Diyos, tingali daghan pa nga mga kaigsuunan nga nausab sa mao nga kahimtang, ikaw magmaluluyon magahikap kanila o mga kaayuhan tubag sa ilang mga panginahanglan mag-abot ngadto kanila. Salamat sa pagtubag sa among hangyo kay kining tanan among gilauman nga madawat sa gahom ug himaya ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen.